Mga igsoon ko diha ni Kristo, ilabi na kaninyo nga nitambong niining atong santos nga misa via social media ug sa ato usab nga mga suking tigpaminaw. Ani anak kita karon sa ikaupat nga Domingo sud sa panahon sa Quaresma. Kining Dominggoha gitawag usab nga Letare Sunday nga buot ipasabot pagmaya. Pagmaya tungod kay taliwala ni ining masulubon nga panahon sa Quaresma, aduna may pagkabanhaw nga naghulat sa katapusan. Apan mangutana ta sa atong tagsatag sa kakaugalingon, angay bagyod tang magmaya. Naa bagyod ta sa mood nga maglipay, ilabi na ni ining atong sitwasyon karon. Tingali makapangutana ta, asa man ang Ginoo? O baka ha, asa man ang simbahan nga nagsuspenso man sila sa mga pampubliko nga mga kasaulugan? Asa man ang simbahan nga sa panahon nga mas mupaduol ta kita sa Ginoo, ila naman hinuon gisirad-an? Ang uban mangutana, asa man ang gobyerno ug ang ilang panaad sa pagtabang? Tingali nakapangutana ta niini, kay wala man nato makita sa tataw ang mga maayong lihok ug mga binuhatan karong mga panahona, kay lagi nag-obserbar ta sa gitawag nga social distancing. Usahay man gud, gibase ra nato ang mga maayong buhat pinaagi lamang sa paghihap sa unsay atong makita. Wala nato makita ang kakapoy ug kakulba sa mga doktor, nurses ug uban pang mga health workers nga nagtrabaho sa ospital, kay wa man ta didto. Wala nato makita ang matinud-anon nga pag-ampo sa mga pamilya, mga kaparian ug mga kamadrihan aron malingkawas kita ni ining maong katalagman. Wala nato makita ang kakugi sa mga batan-on nga nitabang aron masibya sa social media ang mga misa sa atong parokya. Wala nato makita ang kahago sa pipila ka mga tao nga nitabang sa atong Caritas o sa uban pang mga private sectors aron pagrepack sa mga goods nga i-distribute ngadto sa mga kabus. Wala nato makita ang kalisod sa pagdesisyon sa atong mga kadagkuan sa gobyerno, sa simbahan ug sa uban pang mga sektor aron lamang makonsiderar ang kaayuhan sa tanan. Kining mga kaayuhan nga gibuhat sa tago, wala nato makita. Sama kita sa Pariseo sa atong ebanghelyo nga wala mituo ug nanginsulto pagani sa kaayo nga gibuhat sa atong Ginoo ngadto sa pobreng buta. Ang Pariseo ang tinuod nga buta. Usahay kita ang nangabuta kay ato lamang gibase ang atong paghukom diha sa mga butang nga atong maihap ug makita sa tataw. Wala nato huna-hunaa ang daghang mga tao nga diha sa kahilom nanginlabot sa pagtabang natong tanan. Busa, niining maong ikaupat nga Domingo sud sa Quaresma, sa pagpadayo nato nining santos nga misa, lakip na ang mga mitambong niini pinaagi sa social media. Giawhag ko kamo sa pag-ampo sa mga tao nga diha sa kahilom, wala nato makita apan mitabang pagsulbad ni ining maong suliran. Uban sa atong pag-ampo sa mga masakiton, mag-ampo usab kita kanila nga nagbuhat og maayong binuhatan diha sa tago. Padayon ta ni ining atong pagpakigbisog. Salamat kaayo sa inyong kaayo. Ug angay bagyod tang maglipay. Ang tubag, oo, kay ang Ginoo man ang atong tinud-anay ug tinubdan sa atong kalipay. Sa panahon nga daw dili nato siya masinati, kupot sa pagtuo, kay ang Ginoo dili gayud buta. Nasayod siya sa atong mga panginahanglan ug kanunay siyang nanalangin hilabi na sa mga tawong nagbuhat og kaayo diha sa kahilom. Tuod man, kagahapon ang atong Santo Papa
nagpadangat og indulhensya plenarya ngadto sa mga nasakit sa maong coronavirus, lakip na ang pamilya sa mga nasakit, sa mga nag-amuma kanila ug sa mga nag-ampo alang kanila. Uban usab sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen, padayon kita niining atong panaw, hinaot nga mahimo ng abli ang atong mga mata, mga huna-huna ug mga kasing-kasing sa mga butang nga maayo alang sa tanan. Amen.